Job 31. Nakapanaad ako sa dili gayud pagtan-aw og babae uban sa law-ay nga hunahuna. Unsa may buhaton kanato sa Dios nga labing gamhanan, ug unsa may ibalos niya kanato sa atong nahimo? Dili ba padad-an niya katalagman o kadaot kadtong nagpakasala? Apan nasayod ang Dios sa tanan kong buhat ug nakita niya ang tanan kong lakang. Ipanumpa ko nga wala gayud ako makabuhat og daotan ug wala ako'y gilimbungan. Mahimong timbangon ako sa Dios ug makita niya nga ako dili sad-an. Kon mitipas ako sa hustong dalan ug nagpadani sa daotan, ug kun namansahan sa sala ang akong kamot, nan laglaga ang akong mga tanom, ug ipakaon sa laing tawo ang akong abot. Kung naibog ako sa asawa sa akong isig katawo, ug sa tago nag-atang sa gawas sa iyang balay, nan mahimo nga ang akong asawa magdulot og pagkaon sa laing lalaki, ug makigdulog kaniya. Kay ngilad kaayo ang maong sala, ug angay silutan sa kamatayon. Sama kini sa makalaglag nga kalayo sa impyerno, nga muot-ot sa tanan nga akoa. Kung usa sa akong mga sulugoon magmulo bato kanako, paminawon ko siya ug hatagag kaangayan. Kung dili ko kinibuhaton unsaon ko man pag-atubang sa Dios, unsa may akong ikasulti kung hukman na ako sa Dios? Dili ba ang Dios nga nagbuhat kanako mauusay nagbuhat sa akong mga sulugoon? Wala gayud ako magdumili pagtabang sa mga kabus ug sa mga biyuda, o gipakaon ko ang mga ilo. Giatiman ko sila sa tibuok kong kinabuhi. Kung may nagkinahanglan og bisti, apan walay ikapalit, hatagan ko siya bisting dilana nga gikan gayud sa akong mga karnero, ug daygon ako niya sa kinasingkasing gayud. Kung nakalimbong ako kaniya nga wala nay ginikanan, kay nasayod na ako nga wala siya'y dag-anan, sa hukmanan, nan mabali unta ang akong bukton, o matangtanggikan sa akong abaga. Dili gayud ako makabuhat ni ining butanga, kay nahadlok man ako sa silot sa Dios. Wala gayud ako magsalig sa bahandi, o magpasigarbo sa akong kadato. Wala ko gayud simbaha ang adlaw bisan pa sa iyang kahayag, o ang bulan sa iyang katahong. Wala gayud ako matintal paghimo niini. Ang maong sala silutan sa kamatayon, kay kini maoy pagsalikway sa Dios nga labing gamhanan. Wala ako malipay sa dihang nag-antos ang akong mga kaaway, o mahimuot sa dihang nahiagom silag katalagman. Wala gayud ako makasala, pinaagi sa pag-ampo nga mamatay unta sila. Ang tanang tawo nga nag-alagad kanako nasayod, nga kanunay kong giabi-abi ang mga dumuduong. Gipasaka ko sa akong balay ang mga langyaw, ug wala ko gayud sila pahigdaa sa kadalanan. Ang uban naninguha pagtabon sa ilang sala, apan wala ko gayud kini buhata. Wala gayud ako mahadlok sa isulti sa mga tao, o magpakahilom o magpuyo lamang sa balay, tungod sa kahadlok sa ilang pagyamig. Wala ba'y mamati kanako? Ipanumpa ko nga matuod ang tanan kong gisulti. Patubaga kanako ang Dios nga labing gamhanan. Kung gisulat paunta ang mga sumbong nga gipasaka bato kanako aron mabasa ko kini, ikwentas ko gayud kini ug ipakita sa tanan.
Isulti ko sa Dios ang tanan nga nabuhat ko, ug dili ako maulaw pag-atubang kaniya. Kun inilog ko ang yuta nga akong giuma, gikan sa matuod nga tag-iya niini. Kun nagkaon ako sa abot niini, apan gipaantos ko sa gutom ang mga mag-uuma nga nagtanom niini, nan manubo unta ang mga sagbot ug nga mga sampinit inay trigo ug sibada. Kini ang katapusang gisulti ni Job.